Taon sa baglubong sang bana guys. Pwede namang labunga. Puy-an naman ighas. Nagdadyo kog sundang guys. Guna ko kay biri sagbot na kayo ihang kuan mura naman ay kasangitag baksan. Hello na. Di naman maabot na si babaw. Solo giboni. Instead of giboni, nahimong B. Sayok. Tagdukan na ni kandila kay nay daghang sabod-sabod. Sige, bye-bye sule. Ato na ko.